sa ka. Sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Tagwala ko sa pangan nga Lalin. Sa di pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, payog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Araw kapi. Sampu man aking nalalasing sa tuwa. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Lalin. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Gisugot mo si Wade nga imo silingan nga adik-adik? Huy, baba ni mo. Oo, tinuod. Adik siya sa una pero dili na karon. Nag-usap na ka siya. Mayon talagig pang forever na ginayang pag-usap. Usa sa nasa Sunday, mo nga ko siyang gisugot. Sunday, mo nga ko siyang gisugot. Kay nahibaw ko nga kaya niyang mag-usab. Og tingali, ako mo igihatag sa Ginoo para niya aron hingpit na gid siyang mag-usab. Well, wala ko lang masul kundi good luck na lang ninyo ba? Sinsya ka, kung aplangon ako, nagpabadlong sa una. Napunta ko trabaho ron. Ako timlik pa rin. Unsa ba? Okay ra uy. Ayaw na ko na una ah. Ang importante nga, nakatuna ka ug nag-usab na ka. Salamat lalina nga. Imo di kong gisugot. O imo kong gidawat. Tungod kay nahibaw ko, wait. Doon naghihapin nagpabiling nga kaayo nimo. Bisan pa man sa tanang mga sayop nga nahimo nimo. Mahal ka tika. Kung nahiba akong ikaw ang gihatag sa ginuuna ko, aron hingpit akong mausap. Mayong gabi sir. Pa, si Wade, uyab na ko. Daan pagyug ko. Tinuod giniring mga istorya nga uyab ni mo tuhan ha. Pa, Nipatulog kag adik-adik lalin. Pastor ko. Pero nakigrelasyon kang tao nga badlungon. pa, sa una rin ni gamit si Wade. Iyon ang giundangan ron. Nag-usab na siya. O yun sa most pagsiguro, ha? Papasad, uy. Pwede maghatagan na itong chance si Wade? Dak, nila ko gusto nga malaot ka. Pa, dili na mahitabo. Gipaila-ila na ko siya ninyo. Gidaan ako siya dinhi sa ato kay tingal kita himong instrumento sa Ginoo sing kinabuhi. Aron hingpit na gid siyang mag-usab. Ato ba rin nagidaw niya? Lalin, Sir, nahibaw kong dako kay kong kalapasan nga nahimo sa balaod. Ngun man sa mata sa Ginoo. Pero sa dihang naila-ila na ko imong anak. Sa dihang iya kong gisugot o gidawat. Gusto na kong mag-usab, sir. Gusto na akong tarungon ang akong kaugalingon. okay. Sige. Basta isaan ako nga dili ka magbuhat ng mga buta nga masakitan ng ako anak. Nagsinabot ba ta? Oo, sir. Ug salamat kayo sa higayon, sir. Di ko ninyo usikan. Lalin, sakay lang ako. Ha? Ayaw lang, uy. Okay ra. Maghuwat lang ko sa kong uyab. Padong na to. Ilang ito maabot. Delikado naman ang orasa. Salamat na lang, Jean. Pero okay ra gyud. Nahibaw ko maabot gyud to. Tingalig, doon na rin lang langayan. Heling! Babe! Naabot na ay. Una lang ko rin mo ha. Bye. Bye! Babe, Kinsa to? ay, kauban ako sa trabaho. Nadugay lagi ka. Kuan. Nangita ko kahumang rapiti gud. Mao ba? May kaon na ka? Mana? Sus, namakaknasad ka. Tara, mangitatagan-anan una ta mo pa uli. Ganina pagit kang hilom kaayo. Naabot na lang tas amo.
Ayaw gud pa makaknako. Sultihi ko. Ngano ka? Katong nakasakyanan ganina dito sa inyong trabahoan. Nguyab to nimo? Aw, si Jean? Oo, sa una, pero wa na ko gisugot. Pero friends meron. We're good friends. Tingali kon siya pa imong uyab karon. Di na ka maglisod. Siya na siya trabaho. Nya napagid siya sakyanan nga makahatod kuha nimo sa trabahoan. Wade, Samtang ako, yeah, naglisod pangitag trabaho. Ultimo plitip para kuhaon ka sa trabahoan. Maglisod pa. Wade, mahal. Ayokot pa ko na ana. Nahibaw kong doon ay giandam ang Ginoo para nimo. Dili pa lang tingali karon dayon, pero sa umaabot. Pero hangtod kanus ang mahal. Hangtod kanus ang akong pagpaabot. Kanang mapulaan ka na ako. Wade, Recorded by X Thunder Gaming. Nadlok lang kung mawa ka na ako. Wade, mahal. Dili na may tapo. Sa dihang gisugot ti ka. Dawat na ako kung unsa ka. Usa pa, mahal. Bisag wa kay trabaho, kaya na ko suportaan akong kaugalingon. Pero mas maayo mo gudunta, mahal nga. Ako man lalaki. Ako mo mo gasto para natundo, ha? Mahal, wa ko mo reklamo, ana. Sige lang, good. Puhon, makakita raw niya kag trabaho. Kumusta imong lakaw? Nakakita ka nagtrabaho? Papaghihapon. Okay rin na, uy. Huwat-huwat lang tagod. Kaloy anak kas Ginoo, mahal. Salamat ha, mahal. Aileen, salamat sa imong sobrang pagsabot ako. Mahal kaayo ti ka, Wade. Mahal sa gitikaran. Aileen. Wade. Sorry. Di ni husto. Anong niyunong ka? Ayaw na sa akin. Di pa ni mauwa ang gusto ngayon. Wade. Padayon. Pero... Wade. Wade. Surprise, mahal! Happy birthday! Mahal? Iyan ang gasto tanan, anak. Happy birthday, nak. Happy birthday, Day! Thank you, ma. Pa. Day, salamat po't kanianhi ka. Na, si Wade ay gi-invite kong apil. Mahal. Diin makakwarta. Mahal, doon na may trabaho. Titinuod? Oh, mahal. Wow! Happy ko para ni mo, mahal. Congrats! Thank you, mahal. Happy birthday. Flowers for you. Wow! Mahal, thank you. Mahal, kung makapigom na niya ako, dako-dako ba? Kaslan din ka. Kitang duha mo magtigom. Mahal, salamat ha. Salamat kay imugi kong ginawat. Salamat nga, gatagan ko ni mo kigayon. Tawad kay nakita na kong angay sa gipang hatagan o gigayon, mahal. Og nisali ko ni mo. Mahal. Magtulo na mi katuig, Day. Wow, strong gid mo, ha? O, Day, nalipay gid kayo ko for you. Ingon man, sige pagkitang effort ni Wade ni mo karon. Lagi, Day.
Wag gid ko magmahay nga ako siyang gisugot. Lagi ay. Oh, si Wade. Dahil sa... sige. Hello, mahal? Hello, mahal. Mahal? Nagkila ka? Mahal. Sorry. Napod akong sana. Nahimo na mo. Unsa? Unsa ibot mong ipasabot? Ang na. Ako ni palang pag-insulti niya. Hello, ma'am. Police ni. Unsa, sir? Ma'am, aniya lang sa police station ng imuya. Amo siya nadakpan sa kasong paggamit o pamaligya o drugas. Unsa? Mal, sorry. Wait, ganun na buhat ni mo. Buhat ganito ko. Tungod siya ko tiguha nga matagad tingag mayong kaubawan. Unsa? Sa kinigyan ka maagi? Pagod choice. Okay lang. Sorry. Kung may trabaho mo tawa, tungod sa kong baklang. Wait. Alin. Kalimtin lang ako. Tinawa nga iba mo. Isa pa gusto ko na kong mag-usap pero una may ako. Hangtod-hangtod nang magpapili na ko ang mga sa nga nahimo na ko. Bakit kong paon ako? Wait. Gano ba ni? Pilan ako kalongin ko na ni. Dili ka ko mabdos. Biti ko. Positive. Mabdos ko. Pasensya na Kathleen. Pero, di na ako kayong mga mahal sa itong anak. Niyan ako dinisuot sa pisuhan. Bisa pati galing magawas ko. Huwag yapon ko'y mahimo para ninyo. Wait. Di ko agay na po. Unta makakita kang lalaki ka, mupang ka di makadawat sa itong anak. Mahal di ka. Pero di ko gustong makantos ka. Mong, kalimtin ako sa hingit kay huwag ko'y mahimo para ninyo. Ang bingin nga itong anak. Wait. Sumulat na awiting pa. Sakit man dawaton, pero ako'y mahimo. Kung siya mismo, way salig siyang kaugalingon. Maong hingpit ko na lang siya gikalimtan. Karon, mag 8 years old na ang among anak. Huwag namin yung asad ko sa lain. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Lalen nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulahan araw gabi. Gabi nasa Recorded by X Thunder Gaming. Mana sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jenny, sa di pa nakusugan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Rather Live While I'm in Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon?
Mao kining sa kabaway nga taga Surigao City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jenny. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat intawon kay naka-out na gid ko sa akong trabaho. Hi, Jenny. Oy, Mark! Ikaw man ko day na. Pauli na ka? Oo, Mark. Pwede o ako na lang kang ihatod sa inyo? Ikaw? Ay, dini na lang ko, Mark. May paliton pa sab ko. Sige. Jen, di ba wa mo kay duty ugma? Wa, kay Sunday man. Nga naman anta? Suruyon ka na ko sa inyo, ha? Pwede ra. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Oy, nga naman. Nainita ni mo. Kinsa man? Si Kuya Mark. Pasudla lang. Imo gyud gitinuod ha nga mo kas amo. Lahi ba ako? So, masaad ko, ako ganun tumanon. Atik sad ay. Tinuod bitaw? Ang saday mo tuyo na ako, Mark. Nga nituyo magid ko ganis amo. Kuan, Jen. Hindi na lang ko magpaligoy-ligoy, ha? I love you, Jen. Mark. Muna yung tinuod. Dugay na kung nakagusto ni mo. O namisita gid ko ni mo, aron muto ka nga, tininuod din ako wadihan ni mo. May chance ka ko ni mo, Jen? Imo mo sa kong gipakalitan, Mark. Uy. Pwede og mo balik na lang ta? Sige, okay ra. Wa mo sa ko magdali. Makapaabot ra ko hangtod kano sa kamaluoy nako. Salamat, Mark. Ayon sa man, nanguyab to si Mark ni mo dyan eh. Ma. Unya imong gisugot. Wa pa mauy. Wa pa. Nga sa ato pa imo gidaing sugton. Okay naman sa tingali nga akong sagdan si Mark, ma. Kay buutan man sa siya. Dili ko gusto nga magkauyab mo ng Mark. Ha? Nga naman, ma. Ang akong gusto, nga maminyo ka og hapon aron maluwas na sa atong kapobre. Ma. Recorded by X Thunder Gaming. Unsay hapon good. Ayaw pa man na ng Pinoy. Uy, Jenny, labi na ng Mark. Sus, pangitag hapon aron maluwas na sa atong kalisod. Tanawa na nga itong mga silingan nga nakabanaog hapon. Diba, nasinso ilang kinabuhi. Naapil pa ang ilang mga ginikanan. Ma. Lain ng mama, uy. Siya may magpuot kung kinsay ako piliuin. Dili ko mahimong mutuman ni mo, ma. Sundon ako kunon sa mikipitik sa kong kasing-kasing. Tinuod, Jen? Imo na kong gisugot? Mark. Uyab na ta. Salamat kayo, Jen. Ngawag ko ni mo pantusag dugay. Salamat ko kayo. Nganong gihatod ka tong Mark? Unsa man uyab na gyud mo? Ma. Ako nang gisugot si Mark. Gahi gid kag ha. Giingnan ti kagayo pag uyab-uyab og Pinoy. Labi na gyud ang Mark ka pobre pa nato. Hapon lagi ang minyo aron madato ta. Samo kay nang imong hapon mo Dili ko ganahan ng hapon, ma. Dili ko ganahan nga mangita og hapon. Si Mark ang gusto na kong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi. Mao ba? So magtuman gyud kasi imong gusto. Hala sige. Gahi man gyud ka kag-o, layas dinhi. Uban na tong Mark. Ma.
Nga sa ato pa, wag gid ko magustuhi sa imong inahan, Jen. Mao na, Mark. Kay gusto niyang maminyo ko hapon aron ko numuhayahay ang iyang kinabuhi. Unya, sa may plano ni mo ron? Naglibog na gid ko ini kay gipalayas naman ko niya sa amo. Ay, kadok. Mangita taga itong kapuyan. Unsay puti may pasabot, Mark. Mangita taga itong kapuyan. Kay magpakasal ta nga kita ra. Mark. Dali arang nilabay sa panahon dong sa walang ibaw nga sa atong pagpaningkamot nakatukod na taog kaugaling na atong negosyo. Magiday. Malakaw rin day. Asa man ta? Atong dawan sa mama ni mo. Ug ato sa tiyang bahinan sa grasya nga atong nadawat. Maayo pa dong kay gimingaw na sa ko ni mama. O sa may imong gianhi? Pasaylo alang ko ma. Ngawa ko matuman sa gusto nimong mahita po. Bisan tuod og dili hapon ang akong naminyuan ma pero maayo man ang dagan sa mong panginabuhi. Gani may gamay namin nga negosyo. Maura, ma. O mahimo tabang ninyo sa inyong panginahanglan. Aw. Kamoy bahala. Pasayloasad ko sa akong nabuhat ni mo, Jenny. Huwag ni mo, Mark, pasayloasad ko nga wa ko makadawat ni mo. Ato na tong kalimtan ang tanan mo eh. Day, ato na tong kaon ang atong gipamalit na. Parang mama. Indutas akong gibati day. Nga nakadawat na nako ang imong inahan. Ako sabdong gaan kay akong dughan nga nagkauli na ang may namong kabubuton gid ni mama. Maayon ta dahil nga magpadayon ng maayong pagtagad ni mama ni mo. Dili na ako. Nadaw mo na itong tanan ang atong ighatag nilang mama ni mo, day? Ni Ara dong, ni Ana. Naraday. Malipay gnus mama ni mo, kay ato naman sa siyang giduaw. O may dapo ta lang silang panginahanglan nun. Maugi dong. Tubo sila kadalipay ko silang gibuhat. Kinsa may kontra ining mama nga nagyaw-yaw man. Ay, nga ba na? Nangayo ko nga ilaram akong gihatagan. Bisag kano sa dili gyud ko makadawat na Mark na himong banas imong maguwang junjun. Ang akong gusto hapon. Moy akong gusto nga mabanas sa imong maguwang. Day, ito na. Mamauli lang ta sa ato. Pasensya na kasi manadunggan sa akong inahandong ha. Okay na, day. Pero, ay, hangtod day karon, gikontrahan pa ko sa imong inahan, day. Bisan sa kaayo nga akong gipakita nila. Di yapon siya makadawat na ko. Ayaw na siya kagdadong. Ayaw na ha. Ako na kang bana. Ug imo na sa kong asawa. Bisag unsay mahitabo way makabuhag nato. Ug maning kamot nga mahatagan nato og maayong kaugmaon ang umaabot natong mga anak. I'd rather leave while I'll keep my dreams and just pretend. Sa pagkakaroon, may mga anak na mini Mark, pero nagpabilin paghapon ang kasuko ni mama sa kumbana. Usahay, magpakita siya og kaayo namo, pero pakitang tao lang. Sa mga ginikanan nga naminaw karon, mora niya akong ikasulti. Ayaw ninyo butikin sa man ang higugmaon sa inyong mga anak. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Jenny nga taga Surigao City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit karikalohan, I rather live while I'm in love. Ang mong kaagi kibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pakpada. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang ni ining tulumanon, hanuman sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakaing salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking pigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sinungaling ka pala. Handumanan sa usa ka awit. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Vicky. Oh, Joel. Manay tinuod, Vic. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko. Makalitan man sa tanim mo, eh. Pwede katagan sa kunimog time sa pagunahuna. Okay ra, Vic. Huwag mo sa kumagtali. Andam kong magpaabot. Hangtod pa nus ako maluoy na ako. Ha? Nanguyab ka, Vicky? Oo, ba dyan? Ganun, day? Hakay. Naunahan ko ni Mura. Ha? Unsay naunahan ko? Oh, kung may, ang tirood. Nagplano ko nga manguyab ni Vicky. Oh, unsa? Atlas lang ko kay manguyab rin ka niya. Salamat, bay. Vic, taw-taw damagid ko nga nanguyab ni mo. Kapag ka maluoy na ko. Bitawel, nagkita na ako nga seryoso kasi mong tinguha din ako. Mao nga, ako na kang gisugot, well. Oh, tinuod, Vic. Uyab na ta. O, lagi. Uyab na ta. Salamat kayo, Vicky. Oh, may noon kay sugot ka, Vicky. Di pa sabi daw kay ko, bay. Kay gisugot na gid ko niya. Congrats, bay. Salamat, Bajon. Pangga, huwag kayo lakaw ron. Mga lahat, ha? Unsa tayo magkitawag na ako? Pangga? Ah, oo. Manay ganahan ako nga atong token na eh. Pangga. Okay na ka nga, manay atong call sign. Okay naman. Kana na lang atong call sign. Pangga. I love you, Pangga. I love you too, Pangga. Ano niya, saman, malaag na. Sige. Pangga, nga nagutin taong nanood man ta din eh. Abi ba na ko manglaag ta? Kapoy mo ko Pangga eh. Huway sa tanga. Sige, pahuway lang sa diha. Unya na lang tamo sorry kon makapahuway ka na. Kita lang magduhang mamahuway ko. Dali, Uy! Ikaw ba mamira mang ka, uy? pari ko, dali ko. Abi? Ikaw ba karagit kay ka, uy? Ganun man? Mayo kay kang mga artik, uy. Paingon-ingon tayo nga mang laag. Unya dito, na dito yung plano. Ganun ko di ay. Uy, ito to. Mao gani, nga nisugot na lang sa kasi mong gusto. I love you, Pangga. I love you to, Pangga.
Recorded by X Thunder Gaming. Bewel, akong tanaw yun ni Vicky ba? Malipayon magay mo. O bay kay, magkasinabot mag-ibis tanang butang. Ano yung lindot? Nya, usama niyong kasal sa uminyo. Nga, puno sa mong plano, bay. Kung magminyo lang yung bay, kuha akong abay siya kasala. O ba? Gila ay naman ko sa akong kinabuhi eh. Unsa man ka, Joel? Naginuktok ka man, diha? Ma. Una-una lang ko ba? Kataas naman akong edad niya. Wa pa man ko'y pamilya. Oh, pagminiyo na. Naa naman ka kay uyab. Ha? Magtipon? O ba nga? Gusto na ko nga magtipon ng una ta. Dili day ka ganahan nga magpakasal na ko pangga. Ganoon. Nahan kayo eh. Pero, pamud ko'y tinikong. Maong magtipon lang una ta, ha? Sige. Anya asa man ta puyo pangga. Mangita na tagatong kapuyan. O saman pa nga, okay ra ka ini nga tong gipuyan? Okay ra pangga oy. Bahala og dili sinindot gud basta kauban lang di ka. Salamat pa nga. I love you. I love you to pangga. Bay, ay kiniya ka. Nga naman, bay. Ngita to si ma'am ni mo. Ha? Nga naman? Ako may bawi. Patuwa lang. Ma'am. Di patawag man kuno ko nimo, ma'am. Di patawag ti ka kay may importante kong tuyo nimo. Oh, unsa man na, ma'am? Kuwang tao sa pikas nato nga branch sa Butuan, maong ikaw ang akong ipada dito. Ha? Malayo di ka na ko pangga. Huwag tayo mahimo ini pangga. Trabaho mo nang akong atuan. Onya, kano sa man ka magikan pangga? Sa labing daling panahon. Ay, kamingaw ba din eh. Sa mga ba, Joel? Nuknuk man ka? Bay, ilaay mood ko din eh, bay. Imingaw mo sa kong pinanggaw eh. Tunaanan sa ko sa una, bay. Happy ka na gabi, manawag ko sa kong asawa. Pero, dugay, ana naman ka. Kumusta naman ka, pangga? Gimingaw ka ayo ni mo pangga. Parihas kita. Mingaw sa ko nimo. Kano sa mga muli dire? Sige lang, mutong nga lang niya akong kalit ha. Pero di ba karon, bago ba mo ko dari? Sige pangga. Amping permedia ha? O pangga. O ikaw sa diha pag-amping diha. Dili pa ka mo paulit dire? Di pagid pangga kay ni pauli ang akong kauban sa ila. Unya, kano sa mga muli dire? Basig sa sunod buwan patingali. Sige pangga. Ano sa Miss Vicky? Hindi man mo reply sa akong message. Tawag doon sa... Sige lang bagting. Ano sa ka na siya? Mo pauli ka sa inyo? Oo, bay. Ako sa itong uli-una kong pinangga dito eh. Ikaw lang si bahala din ha? May problema bay. Basta, balik bay dayon ha? Oo, bay. Gang! Panga! Abli ini bultahan! Panga! Joel. Oh. Si Vicky ba ang imong gipangita? Oo, nang. Nakakita ka kung hain siya, nang? Wa naman siya diha magpuyo sa inyo dong. Ha? Naibaw ba ka kung hain siya mapuyo, nang? Nag-ipo naman silang June. Unsa? Unsa ning inyong gibuhat nako, Jun?
Vicky? Well, pasaylo ako. Siluwa lang mi bay. Maudi nga, di ka na mutubag sa kong mga message mo. Kinagtipo na di mo salpahin mo duha. Well, imo ning sa. Kay kung nagpakabana ka pa nako, kunia ka pa uban ako, dili unta ko matintelligent. Mabawa na katarungan na, uy, Vicky. Huwag ikaw sampay. Naibawa ba nung taka? Nga nagtipo namin ni Vicky. Anong imo pa ba siyang gitintal, ha? Sorry kay bay. Dugay na konsulti nimo nga nagagusto ko ni Vicky. Ugaling lang kay naunhan ko nimo. Hangtod nga nalayo ka niya ug nagkasinabot ni. Mga salbahis mo. Pasayloan na lang, Miguel. Ingon-ingon ka pag mahal ko rin mo. Pero di ka na kasaligan. Bakakon ka! Mura ko gidatugan sa kalibutan sa akong nasayran na may lain ng kaipon si Vicky. Ako na lang silang ipasagdan. Pinaibaw mo ko nga nawa na ang gugma ni Vicky dali na ako. Di na lang kutob o dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka na mga hikalang kaagi ni Joel nga taga Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit ka na kaluhan. Sinungaling ka pala. Sinungaling Handumanan sa ka awit. Di ka pipigilan. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mara. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tinatapos ko na. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Konsolasyon, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Mara. Recorded by X Thunder Gaming. Si Ruel! Ngano ko eh? Gikilig magkagmaayo diha. Nanguyab siya na ako! Nganya, gisugot ni mo. Oo, syempre! Wow, congrats, Day! Nakauyab na gid mo sa dugay na kayo ni mong crush! First anniversary ron namo ni Ruel. Maadto ko sa mall. Maadto ko dito man sa akong duty. Anya, ako siya palitan og gift. Pasensya na ka. Pinahirati ka na das park kung anniversary na to. Tayo pa mong sweldo good. Di kong sweldo pa unta. Dadon ko na ka sa restaurant. Ay, okay rin ako, love. Uy, gisagasa pa ta. Ang importante nga, nag-uban ta. To, edi ay. Na ako'y gift para ni mo. Oh, ha? Dala, oh. Ay, ang saan ni? Tanawa. Sige. Oh, relo? Yes, love. Diba, ganahan maka ng relo, ha? Pero mahal man ni, love. Okay na. Ingon anak, di ka kamahal. Salamat la pa. Pero wala ko gift para nimo kay lagi. Shh! Nakasabot ko. Okay? Sige na. Pangaon na ta. Hain naman tong baon na to. Nakaanak eh. Hala. Pagito na sa dispapan ako. Sino ba yung ulasa? Oh, alas cheese na di ay.
Alo, pa. Nak, wa lagi ka mauli. Di overtime sad ka? Oo, pa. Uy, ayaw pala big trabaho, uy. Wa pa man kay buhi. Naamag ko'y gitiguman, pa. Gusto ko makatutang ako next niya. Awa lang ba? Masig maningil na niya simbako niya mong lawas. Mabala ka punta nimo. Pa. Love, hain ka. Ngayon sabay, day off man ako ron. Oh, ano naman ang imong naong? Nalagi kay bunog. Kuan, nagkasumbag ka dali sa office. Ikontrahan mo. Nya, gidaot ko. Aw, nakagubot ko din noon eh. Unsa? Ang alap, itang-itang. Well, Recorded by X Thunder Gaming. unsa na may balita sa mga gipang-applyan? Wa mo ginanawag sa kusay. Kung naablang gid ko kwarta, magnegosyo na lang gid ko laba. Ako ba mo? O yan, sigurado ka nga muklik imong negosyo. Ang sigurado kayo. Sige. Ani na lang, nama ko'y natigom. Hatagan ti ka para makasugod na kasi mong negosyo. Tinood ka, love? Lagi. Pala may kinahanglan ni mo. $75,000? O, day. Kadakuan na, oy, Mara. Okay rin na, uy. At least samtang sa'yo pa, na namin nasugdan nga negosyo ni Rowell. Basi mo click di ay. Sigurado na mong future. Onya, sigurado da ka nga kamo naging hangtod sa hangtod. Ngano? Ilan na mo katuig ni Rowell, be? Nag-propose na siya ni mo. Para imo ni love. Sing-sing? Uri ng sakit. Oo. Pasensya nga. Hindi na dako og kantidad. Stainless na. Nag-propose na ba ka na ko, love? Ay, di ay. Promise ring na, love. Unya na ako mag-propose ni mo kung na ko ika-afford o palit og nindot ka sing-sing. Sa pagkakaroon, kana lang sa, ha? Isip paghatag og assurance na ako nimo nga sigurado na ako nimo. Rowell. Nganong okay raman ni mo nga mantiniran lang ka ni Rowell, day. Kay Maura may gimakaya niya. O, nakasabot naman sad ko. Or, di lang gud ka niya ingon anak ka love, maong dili niya kayang mo gasto para nimo. Bisan pa og ni-click ang negosyo niyo. Ayaw pagsabihan na, day. Love ko ni Rowell. O sigurado ko, anak. Kaya, kung may pakita ko nimo nga video nimo nga binuang si Rowell nimo. Ha? Gisendan ko sa akong amiga na nagtrabaho sa usa ka bar. Nahibaw siya nga amiga ta og nakaila siya ni Rowell. Tanawa, kung unsay kibuhat sa buutan og pinangga nimong uyab. Ano? Si isabak-sabak ka, babae? Gibuang ra kaniya, day. Hayop ka, Rowell. Maralong sa mga! Anong managbam ka? Sabi-sahan ako nimo! Sisa! Magpapangbuang pagit ka na ako, ha? Gibinuangan ako ni mo! May lain ka babae gisabak-sabak! Mara, lingaw-lingaw raman itaon to, oy! Wala man Lingaw-lingaw! O niya ako, Rowell! Ang akong gibati, wala ni mo huna-huna, ha? O ba sige lingaw-lingaw na sa nang ibudirin ako? Mara! So kaya nagot ko tinuod? Giuyab ako ni mo kay mahal ko ni mo? O giuyab lang ko ni mo tuod kay makatagan ti kasi mo panginahanglan? Mara! Sakit kayo, Rowell! Sakit kayo, magibuhat na ako! Gihatag na ko ang tanan ni mo! Gisuportaan din ka sa nabutang tungod kay mahal kayo, tika! Pero gibuwang na ko ni mo! Mara, paminawa sa ko! Wala ko lang ay mapaminaw ni mo! Dili na ko! Tapuso na din na to! Di na, di ka pipigilan. Titiisin ko na.
Sakit kaayo pa rin ako yung gibuhat. Tungkol kay gihatag na ako ang tanan niya. Pero gibinuangan na gihapon ko. Tinog yun din lang nga, bisan unsa pa ninyo kamahal ang usa ka tao, pagbilin mo para sa inyong kaugalingon. Ug mao rin natunan ako. Sa pagkakaroon, naapa ko sa moving on nga stage. Pininalang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Mara nga taga Konsolasyon Cebu. Uban na sa awit ngayang gipangayo. Awit kadagalohan, tinatapos ko na. Darating din na ang Ang mga kaagi gibata na duha sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga igala, mga sukit ni paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulamanon. Handumanan sa kaawit Karov, RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Gemma. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nang hihinayang. Recorded by X Thunder Gaming. Anak, sige na. Isuro yan yung mga baligya na tong sudan samtang init. Dili lagi ko mauy, maguba akong image, anak. Unsay pa ko ba ang image? Ma, unsa na lay kasulti sa mga tao. Kung makita ko nila nga nagsuroy ako sa daan, kauwaw ana ah. Uy, Gemma, ayaw ana ha? Ngano man? Imong gikauwaw nga tong pangwarta. Basta kay dili ko ganang musuroy ana. Yaw, sige. Ako na lang mo imusuroy, ani. Grabe naman sa mahal, uy. Ipsagdan naman mo sumama ni mo. Isumbungin taong siya na ako. Nagpalaban. Ay da. Ang ngayon nasan kasi may musuroy sa mga sudan, uy. Ilang sa ni papang kung nga nung probleme. Sige lang, mahal. Ay kabala ka. Puhon. Mahawas ragid unya tas kalisod. Ug gusto na ko nga hatagan di ka og ingrande nga kasal. Magpaabot ko nga moabot ang higayon na mahal. Oh, mahal. Nga naman ka. May problema ka? Oh. Ikaw kong problema. Ha? Nga naman. Jonas, pila naman intahong takatuig, uy. Pero ang atong kahimtang no, maulang gid gihapon. Lisod gihapon ta og pila pa natigom na to. Sige lang, mahal. Gamay antos na lang, mahal. Mahawas ral gid. Kapuya, sige paminaw ang istoryaha, uy. Oh. Dili na ko, Jonas. Ha? Unsay, di na ka. Gikapoy na ko sa tong kahimtang, uy. Gikapoy na ko sa tanan. Mangita na lang og lalaki nga makahatag na ko sa akong mga gikinahanglan. Oh. Kikibok kag unsa rin ang ani mo, Jonas? Pasalig. Maayo pag magbuwag na lang ta. Gemma. Naunsa naman yung taon ka, Gemma. Kataraw ni Jonas, imong gibuwagan. Kung padayon nun ako ang among relasyon, wa may padulngan. Mamatay mis gutom pa. Ano ba? Usa ni plano ni mo? Mamili na ko og dato pa, eh. Kay kamo akong ginikanan, dili mo makaprovide sa akong mga panginahanglan. Mangita ko og dato nga lalaki para sigurado ang akong kaugmaon. Gemma. Taraw nga lagi na imong pagpamili, day ha.
Kay basig adto gid hinuon ka padung sa way ayo. Ayaw ka bala ka, day. Dili na ako magpatakag dawat og laki sa akong kinabuhi. Halatay tanaw ka. Kanin dito sa sakinan nga ni urong sa tutubangan, oh. Hala, no? Miss, nagkatang mo jeep? Oo, sir. Alis ko sa kay ron. Asa mo paingon kay yato lang tamo? Ay, tay. Murag kitungog ba imong pagkampo? Sugot na yun. Ha? Sige, sir. Salamat kayo, sir, ha? Huwag problema. Magian rin sa diniha mong bahay. Og, maluoy sa ninyo nga maglisod og sakay. Maong i-offer gyud ko. Kay, total, naman ko'y car. Sige na, mga naog na mi. Salamat pag-usab, ha? O sige ni pangani mo? Tavis. Ay, gwapo, kikayo siya, day. Gwapo, pero mura maghambugkiro, day, uy. Ay da, bahala na, uy. Ang importante na ako nga batanon, gwapo og labaw sa tanan, kwartahan. O di ang batasan? Okay rin na, uy. Day, feeling na ko, no? Ako na nakaila ang lalaki nga para gid ako. Og day, nakuha na ko yung number. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Abdi ka, agad ni mo. Oh, syempre, naniguro ko, uy. Og ako na siyang textan, day. Kay interesado kikayo ko niya. Kinahanglan nga magkita mig usab. Huy, ikaw ba? Gusto naman utan ako nga magkita ta. Dini pa malinoon ko ni magida sa mahalon nga restaurant, uy. Siyempre, di mo sa guganahan nga. Mantingiran ka. Thank you. Kaswerte day na ako. Maswerte ko kung sugto na ko nimo, Gemma. Ha? Nanguyab day ka? Karon lang. Unang pagkakitab lang na ko nimo. Naibaw ko nga ikaw ang babae nga gusto na kong ikauban hangtod sa angtod. Hatagan mo ko nimo chance? Nga nang dili. Sure. So, kita na? Uyab na ta? O, Tepes. Uyab na ta. Uy, kapaspas good nak. Nakauyab ka dayot? Oo, mauy. Si Dugayan. Ilabi na nga, perfect kayo si Teves. Davis? Oh. Ano yung pangalan sa mong uyab? Jonas? Nagot sa mga din eh. Nagpalit siyag sudaan nato, nak. Gemma, wala mo giday chance. Ipulihan na giday ko ni Muglain. Wa na gid, Jonas. Dili na mahitabo nga magbalik ta kay wa ko'y kaugmaon nimo. Sorry. Pero nana ko'y Teves na sigurado og secured ko. Gemma. Unya, kumusta man ang relasyon niyo ni Teves? Mayo naman hinuon. Pero lately, busy siya day, uy. Pero ka naman hinuon siya, no, mamawi naman na siya nako. Na. Wa palibak ay. Excuse me, day, ha? Hello? Jim, di lang sa tika makuha ron, ha? Ha? Nga naman? Nainiyabang sa sakinan. Ginegosyon ako para may extra income ko. Kaya nako'y plano. Unsa man? Pagkasila na kita. Ha? Buiset, biyay! Ngano ka, Teves? Makalagot. Huwag ko pautanga sa kong amigo. Magkasino ra ba ang takron? Teves, undangin na imong bisyo, bi? Pagsurang-surang na ko, ha? Init rin ng uko. What ako'y kwarta? Nahurot na tungkol sa pagsige ni mong panugal. Teves, in taon, ayong palabis imong pagagastador. Ay, pagbuod na ko, ha? Wakay katungod di ako ning kwarta. Abi ni mo, Teves?
Dali ni mao ang kinabuhi nga akong gipangandoy. Kung ingon ani naman lang di ay nga magmiserable akong kinabuhi uban nimo, magbuwag na lang ta. Ug mupauli ko sa mo. Sige! Lakaw! Paulisin nyo! Mao na mong gingon ni mama ni mo. Usaw ka nagdali ka magod. Wa man ko magtuo nga ingon ana siya pa. Kung imo palang untag gihatagan og chance si Jonas, maayo untag imong kaugmaon. Ha? Ngano nakaingon makaana ma? Naa na may negosyo si Jonas, Dak. Ug api nimo, maayo biya ang dagan ani. Mao ba? Pagmahay bayan ako, ma. Kaysa tinuod lang. Love break kayo na ako si Jonas. Pero maski pili na ako akong ambisyon. May chance pa, Nak. Pakikistorya niya. Hakong ingnon, ha? Ug ayon na pagduha-duha, isulti ang gusto nimong isulti. Sorry, Jima. Pero, di ako magibalik mo. Jonas. Nakarealize ko nga di ko nimo love. Kaya kung love pa ko nimo, di ko nimo ibaylos lain. Og anugon lang kayo nga kung love nimo. Pero, gipasakitan na ko nimo. Baw ko. Pero Jonas, nakarealize na sad ko. Nga dili ko ang magpadasa kong ambisyon. Og love ti ka, Jonas. Love ka, ayo ti ka. Hadagi ko laing chance, please. Sorry. Pero bisag kung saan pa nimo, di na ako. Jonas. Sobrang Jonas. Nawala ko ang lalaki nga gimahal ako tinod-anay. Ug mauni ang pinakadako na kong pagmahay. Dini na lang kutob ug daghang salamat ang pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga hikalang kaagi ni Gemma nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nag-alahan ng hihinayang. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga hikalang mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidabit sa papada sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Julia. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Mahal Ka sa Akin. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Julia. Recorded by X Thunder Gaming. Okay, Gla.
Class, so sa iyo lang una tayo mamauli ron ha. Kay nami meeting mga teacher. Yay! Di magiyat ha. O pamauli mong diretso sa inyo, okay? Yes, sir. Day, Julia. Ate, tas amo. Ha? Unya, papauli naman taglawas ni sir. Sa'yo pa kaayo. Uy, tambay sa tas amo. Ah, sige, good. Ayay, kalubaton man di ay ko day, uy. Sige lang, uy, naman ko'y charger. Kadiyot. Hain man to. Wala lagi din yung solo kong charger. Kuya Troy! Oh. Kuya! Oh, saan? Alisa! Saan? Kamu niligay bisita lagi. Kagwapo niya. Si Julia di, kuya. Classmate na ako. Hi, kuya. Ay, Kuya, naan mo akong charger? tuwas taas. Ako lang dito. Ha? Day, ano mo makamagsultin ako nga naaday kay gwapo nga kuya? Saba diya, uy. Lagi. Day, crush na ko yung mong kuya. You. Day, Julia. Happy naman atong graduation. At yung kurso ni may college. Bukay pa, ikaw? Mag-HRM ko, Day? Si kuya ni mo, Day. Ang say kurso? Engineering man ang gikuha ni kuya, Day. Ah, okay. Unsa nak, engineering ang gusto mong kurso. Opa. Pero mahal man ako eh. Ay, mao ba di ay pa? Mahal di ay, kasayang sad uy. Pero sige lang. Mangita ko pagi. Mag-eskwela. Thank you, pa. Ay, ang samantaw ni gisudlan ako, uy. Kalisod ba ining kursuha di ay? Nga ka naman sa mong gipili, uy. Ang, mo may kurso sa imong kuya. Mabawa, big raso ni mo, uy. Ay, ani na lang. Patabang na lang ka ni kuya. Bitaw, no? Recorded by X Thunder Gaming. So, asaman? Nakasabot ka? Julia? Ang unsa kuya? May nasabtan ka kung gisulti? Oo. Pero may nalipkan ko. Pero ano na lang kuya, uy, kay basig malangay ta. Okay ra. Di ta mo undang hangtod nga makasabot ka. Ay man ani. Yes, taas pa dyan may oras na mag-upan. Very good, Julia, anak. As ka grado. Opa, may man kay mutudlo si Kuya Troy. Oh. Ano ka, nak? Namuha mo ng naong ni mo. Ay, uwa pa, uy. Sige pa ha, masud ako sa kong kwarto pa. Ay, naon sa mo ko, uy. Di ko na ako kapungan akong kaugalingon. Makasmile kit ko basta maguna-una ko ni Kuya Troy. In love na siguro ka ni kuya. Ay, di daw no. Pero paita sad sa, na in love ko sa tao nga may gusto na ako. Sure ka? Ha? Ang buot na ko ipasabot ba kung an manggod. Dili man mo mahibawaan kung sina feel ni kuya kung dili naman siya sultihan nga nakagusto ka niya. Ayaw na lang, day. Ayaw na lang. Kay sure ko, manghod na yung pagtanaw na ako. Bahala ka. Basta kung ako pa ikaw, musuway ko, uy. Para dili ko magmahay. Day. Oh, dagko na mo na kagrado. Mas Grace. Oo, kuya. Tungod sa imong effort ug sa pagtudlo na ako. May noon. Kaya nga rin kinakatunan. Oo, syempre. Nakatainasad kong ka-in love ni mo. Ha? Aha? Unsa to? Ay, wara ko yun.
Kabuko dyan ni mo, Julia. Uy. Nakastorya na unta kag sugoy. Dua pa kadi mo baruki. Ay, kalagot. Katug na lang nina ako eh. Makalagot yun. Julia, anak. Bangon sa diyoy. Sa iwasan ni Papa na mukaw. Uy. Pa, wa may klase ron pa. Wali klase, yan namin nangita ni mo. Ha? Kinsa may sayo nga nangita na ako eh. Hi. Kuya Troy, nga nang niya ka. Niya ako kay nanangin ko ni Papa ni mo nga Nga manguyab ko ni mo. Ayaw gud pag binuang niya, kuya. Tinuding gisulti, Julia. O niuyon ko. Kaya nahibaw ko nga mayo siya nga influence ka ni mo. Pa, Siya, kaya sa tamo ha. pagtarong pa. Sa tinuod lang, dugay na mo ko nagkagusto ni mo, Julia. Oh. Schoolmates planta. Nagkailan na kay ko ni mo. Pero huwag kong makahigayon kay lagi. Murag bata pa kay kaadto higayon na. O nagsabot sa amin ni Grace nga dali magsaba ni mo nga nakagusto ko ni mo. Mo nga pwede na akong lipaya pag ingon ni Grace nga pareha tawag kurso o patudluan ka. Sa tinuod lang, sad. Ako mang gituyo nga parehas ta og kurso. Para na ako'y rason nga mapaduol nimo. Kay nakagusosad ko nimo, kuya. Troy na lang. Kahit sa lang magsige pagkakuyan ako eh. So, nisugot naman kasi Papa. So, unsa may boy pasabot ani? Kita na, kung sugton ko ni mo. Sige, kita na. Kita na? Yes! Simple na tuod kaayo ang sinugdanan sa among love story. Pero ang nakanindot, kay kung siya akong gibati sa dihang nakailan ako si Troy, mao gihapon ang akong na-feel karon bisag minyo na mi. Dinhi nala kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalang kaagi ni Julia nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit ka naguluhan, mahal ka sa akin. Tawag ng aking damdamin. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi, kinaglibot sa sakal. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, nakang salamat sa inyong pagpaminaw.